Tay, mayong buntag. Mayong buntag po. Hamang ka padulong. Dito, pauli na. Pauli nga. Hamang kagikan. Dangkyas. Dangkyas? Nag-unsa man kas dangkyas? Anay akong mga parente dito. Tay, pwede ko mamaraig sa imo ha, tay? Oh, pwede man. Pwede ko mangayo og antay. Ning 50 pesos tay ba tay? Kay No. gutom na kayo tay. Ako may palit og paan ba? Kaabot ba na 50 na akong sinsiyo? Ha? Mura gini akong palitay tag ko ano, kaabot sinsiyo. Unsa man tay ipalitay og? Palitay tag ginamos. Ah, ipalit na mo ginamos. Oh, kaya lang. Pag warsen wala na imo ha, tay. Sige ra. Okay ra nimo? Oh, Eh, di man permanente. ha? Di man permanente nga na ay mangayo. Ano ko'y pangayoon kanunay nga di naman kumaka. Wala mong ko'y kuan, pangita. Salamat kay ni tay ha. Oh, Wala na kay ipalit og ginamos tay. sige. Ha? Okay ra. Okay ra sa imo ha. Yang imong ipalit og ginamos. Mangutang na lang. Mangutang na lang ka. O na may tindahan po, musading po sila kay na may among rubber gitapingan sa kong sawa tao. Aw, tay pwede siya dito asa ka diyo tay makigistorya ko nimo. Ah, Grabe ka maayo nimong tao tay ba bisag mao na lang niyang imuhang kwarta. Imo pa man yung gihatag sa kuha. kuan gud ta. Tao ra gud nagkinanglan ug nagtutas Ginoo. Ana gina. Ug nay atong ikatag mo hatag ka pag wala saan ka man. Kana mo maayo tay no tay. Tay anin lang tay. Sa imong kamayo tay na ako'y ibalik ang grasya sa imo ha. Aw, salamat po ug na. Tay ha, pwede diha ka tay paghulatis ako tay ha. Ha? Sige, anak tayo. Mo na giingon tay basta maayo tang tao tay nadyoy balik ang grasya ha. O napatay. O. Ang kaning imong sensilyo tay ako lang ni uli kay nagpasamangil naman ko pangayo og sensilyo nimo. O. Salamat. Mo na giingon tay no basta maayo tang tao nadyoy balik ang grasya sa Ginoo. Oo. Nya. Karon tay ang pares ana tay naman jud tay kuan pangpalit og sudan ha. Oh, kani tayo tay dawata oh. Pangpalit nimong sudan. Salamat yapon. Pasalamat lang ta kanunay sa Ginoo ha. Pila na may edad nimo karon tay? 82. 82 na ka? Mao. Ino, pila edad sa imong asawa? 74. Namoy mga anak tay. Naagod din na duha ka buok babae pero di man ta makakuan nila kay na may mga anak. Ah, mao lagi po. Eskwela. Og naihatag mo dawat pero wala di ta Dili pod. mugos. Mao jud lagi tay Kay no. may tag may pangita nagsalig ra po sa ilang rubber. Wow. Mag-uong marasad. Mao lagi pod. Ya. Wagyan, og naihatag dawaton pero wala di ka kapamugos kay na may pamilyang gibuhi. Salamat do nga ni imong gihatag sa ako ang dako na ni ikatabang. Di na may magtungas kanunay sa bukid. Ako rin maging asawa mo pirmi. Ako usahay maluoy ko niya. Tungas kong lugos. Bisag anin ako. Bisag ihunahan na rin mong linakwan? Mao? Malugi akong linakwan. Di na kumakapaspas. Ah. Haman dapit ang inyong balay tay. Layo pa? Babaw, mga gikan sa karsada, mga 30 meters po. 70 metros pod. Awani na lang, ihatod lang na mo na imong bugas dito sa inyong balay. Ha? Niya, pasano niya dito? Sige ra, okay ra, walay problema. Ha? O sige. Sige. Ta. Tay, maura to kaya tay. Acting ka nunay ha. So karon na po tayo na-discover kadua, mao ni ang PHL best. So karon, tudloan ta mo kung saan mag-register, ibutang ninyo inyong username, password o confirm password. Tapos mag-register lang ta. Pantay tayo mapilian na duwa diri ah. Pero ato pilion kaning sweet bonanza. So karon musudal ta 500 pesos. Tapos nanawon ta pili maabot sa 500. O 400 times 10 times 20. Boom, boom, boom. 38,000. Ang atong 500 pesos, himo na 38,000, so napatay 5 times 10. O, at 30,000, atong 500 pesos, nabot ng 30,000. Napatay 4 spin. Plus 2,000, 34. Sige pa. Sige pa yun. Anak, sige pa yun. Times 20, times 22. 52,000. Ano tayo 86,000 na daw mo?
Sa itong 500. Times 10. Times 14 ay. Times 20. 32,000 na naman. So karon na itong 500 pesos is nahimo sa 125,000. So sa gusto magduwa no, nasa comment section ng link. Palalar niya, bawal ni sa mga bata 21 years old pataas at pwede makaduwa ni.